Balik, balik. Di ka sana, ano eh. Di kamot man eh. Puno na yun ang baso, boy. Puno ang yun ang baso. Gamay na lang, gamay na lang. Ah.
man matagak, no? Patawa sa Eileen, narin ako ang... Pagkatawa ka ni Wagay, nagturong yung museum. Uy, dali ka, makapas pikas. Tawa sila. Alingawa atong sila sukaw sila na. Magpapagsundot lolo. Kariya naman. Kaya hindi, ang tiebreaker na to, ang tiebreaker, kini mga natagak ato ni Saul. Ano, lima nila ka, uy. Dami. So, ito na.